Nagkatag ang mga kinahong soft drinks human mga tagak gikan sa gikargahang wing van. Dingong wala malak ang kilid sa naghaguros nga wing van. Ang insidente nahuli kam ug atong siren pinagi sa report ni Chona Carrion. Alas 12 sa udto kagahapon sa Dan DM Cortez, Mandawi City, makita sa CCTV sa Mandawi City Command Center ang usa ka wing van nga kusog nga nagpadagan. Sa dihang mi-left turn ang wing van, kalit lang miabli ang kilid niini ug nangatagak na ang kinahong soft drinks. Maayo na lang gani kay way mga tawo o mga motorista sa dapit na hitabuan. Ang mga sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team na ang nagtinabangay aron sa paghipos sa mga nangapusgay nga soft drinks nga nagkatag sa daan. Ang insidente misangpot sa kahinay sa dagan sa trapiko sa Dan DM Cortez. Milanat og 2 ka oras usa na pull out ang mga kinahong soft drinks sa nahitabuan. Kanunay pahimangno sa team nga maghinay sa pagmaneho. Chona Carrion, Balitang Bisda.